sa sinugdan. Milibkas ang puong naghawang. Puong mitapot sa titik sa ngang limyon nga kabulakan. Dagaya ang pamatyag sa paglitok. Amang ang sulyaw sa hudyaka. Idlot ang siyok sa higwasa. Kahinam mo tidlom, mukulisiw ang mga ihas. Puong sanaw sa gihidlaw nga pagpati. Gihilam, gihadla, gialigig sa manulunda. Hunghong, siyagit. Dagpi ang pagtugkad sa huyuhoy nga mulimis sa mga bituon. Sa salag sa salingsing nagtaghoy ang langgam. Nagsaluma sa hagabhab sa dagat. Nagmahay sa dagom sa awaaw nga lasang. Kung sa kamingaw mo sarap sa galamhan, makigtigi sa salabutan, pagtiltil sa banawan sa buhilaman, banag-banag mo sulbong pagtagik sa mga pulong limbatianon, lagiting sa kilat kilab sa kabisgo, pagatuphon sa dinaghong sa pagpati. Sa kinatumyang dapit ning akong huna-huna, nasaag nga nangita sa balaan ug matamis mo ngan ang akong kasing-kasing namasin. Nga hipalgan ko ang larawang gipasunding, sa laraw gipasumbingay ang gidalit sa bulawanong takna, nanumbalay ning niwa nga kaisipan. Nahimong pultahan sa daghang misteryo kining balay sa damgo, kining salabutan. Gihimo sa nagsuhing daan, sa gabiing gibaliw sa gugma. Samtang gitintal sa lamat, sa namaraig king kalang, nga naminhod pagsimba sa kadaugan, nga gitahas ning kinabuhi. Apan may gamhanang silaw nagpadlis og timaan ning dughan. Di na nalingsing ang gatusang paglaom ug pangampo, dinasig sa buhing ambyan, ug gisugdan kog panday ang katahom sa mga tipaka, ug hulma sa pulok ug huni. Gipulog ko kini sa bolowanong mga pulong, ug migilak, misayaw nga nagsipit og mutya, nagbayaw kahulugan, nahimong bililhong kapikas ning diwang gihidlaw. Sa dihang giwakli ko ang hugot og matintalong hawid sa nagduka nga kalibutan. King kaisipan nakigbisog pagkabot sa sidsid sa sapot ni Bathala. Sa nag-awit nga kasing-kasing. Gihagkan ko ang mga bituon sa akong tagikpulong ug mitabon ang gahom sa kalimot. Walay umoyng nahisarasay sa langit ang akong mga tunog. Napatik sa tumang kasanag sa balas sa kabituunan. Wala mapala sa limbo ug sa mga panahon. Wala ko damha. Didto sa gibungbong nga mga kamingaw nagakusko ang bulan, ug gihimo ko kining taming sa malalang mga kapasan sa akong mga kasak. Sa lapoyng mga bukton, gisalud ko ang balaang silaw nga gitunol kanako sa naluoy niyang Bathala. Sa hilom, gikalawat ko ang grasya ug naa ko ang himaya. Unya, nag-ulan og bulak ang langit ug mikunsad ang musa. Nagtaod ning agtang sa silawng purong-purong, tanan nagsaulog samtang ako'y gibunyagan. Tungod sa timaan, ikaw tawgon, bayani sa mga pulong, ug gibiaw ako sa langit sa panon sa kalanggaman. Suong sa bangaw sakay sa Pigasus, hagdaw sa bulakaw, mikuyog sa nagambahang sulog sa ilang malipayong panaw. Nag-ani sa awit ug tagikpulong, ug tahuming gisabulak, libot sa tibuok nga kalibutan.